Paminaw, paminaw, paminaw. Dapat yun imong review na imong kaugalingon ha. Kay usagod ni sa mga sinyalis nga gulang na gyud ka. Kanang naa ba kay gamit. Unya nalimot ka og asa nimo gibutang nga bag-o pa gali nimong gipahimutang. Unya nawala na dayon sa imong hunahuna. Dayong kalit lang magsakit-sakit na ka. Magbagulbol na maogon ay sinyalis day. Human, manangil na lamang kag simis kag si Kinsa, imong tudloon nga siya, ikaw may nakaingon nganong nawala. Na, kuyawan. I-check inyo mga brain cells day ha. I-double check in tawon day. Kay basig, apil na gyud kaani. Natigols na gyud. Apil na kaaning mga gitawag na tog sinyalis nga idara na gyud ka. Human, kung makit-an ang butang, unya, makalandong ka, nga ikaw di ay gapahimutang dihang dapita, igo ra kang mo smile. Kana bang, mura ragulay na hitabo, kabantay ka ana? Oh. Kabantay ka no? Unya, sige nagpangasaba, sige nagyaw-yaw, daga na kay istoryang nabuhian. Di gyud mangayo og suri. Oh, mauna. Di gyud mangayo og suri. Kanang dili kay ka mangayo og suri, imbis ikaw may nakasala, kay pasagan kag pangasaba, sign of aging na day. Na. Kung nahitabo na sa imuha, na, i-double check ang imong kaugalingon day. Kay wa na gyud. Tigulang na gyud ka. Manangil, mga saba, magayaw-yaw, unyag makita na, muhilom. Dahing mo smile. Dahil di pagod makayong pasaylo. Maunag yun na day. Apil na jud ka sa lista day. Tigulang na jud ka. Munang tarunga. I-recheck imo kaugalingon og maho pa ba? Ikaw no? Tarunga desisyon sa kinabuhi day kay. Lightan ko ng palopyan job. Lahi na yun magulang ta. Panangil pa more.